gikan sa lalong nga mga bangag ngadto sa hapsay nga dalan. Mga residente sa barangay Panay Clarin nagpasalamat sa nahuman nga road project ni Congressman Ando Waminal. Ania ang report. Dako ang kausaban nga nasinati karon sa mga residente sa Purok 4 hangtod Purok 6 sa barangay Panay Clarin human makumpleto ang road concreting project ni Second District Representative Congressman Sancho Fernando Ando Waminal. Sa wala pa masimento ang maong karsada, dagko ug lalom ang mga bangag ilabi na panahon sa ting-ulan. Ang karsada gyud diri sa una as in gyud dagko kaing bangag pag mag-ulan laglum kaing buho. Napay mga motor nga mga tikwang kay gama sa kaguba. Dayon ang among kabataan tuwa sa Clarin Central School nag-eskwela kay gama sa kadaot sa dalan. Kung kabalo pa lang mo sa una dagko kay murag og swimming pool. Oh nga pwede daw kuno katamnan og kabuhian og tilapia nga isda. Sa unang panahon kining karsadaha makaguol. Kay kung maghay ka gikan diha ikan diyan ng center padulong dito kundi ka madigyas maumpak ka gumikan kay ang libaong kanang libaong diha labi nag magulan lalom dayon kung magmotor ka ako sakos na tumba diha tong lapita kana may saging tumba ko diha gumikan sa kadanlog sa kaguba sa karsada kaning among dalan na is perte kamaot jud kayo o mahimo pa na ikarabaw pwede ni matunaan og karabaw ang diri nga sitwasyon nga yuta nga dalan diri padulong sa Purok 4 to Purok 6 sa unang panahon ma'am is grabe jud kayo dugay alas 4 pa mi ma'am mata na tungod kay kamaot sa dalan pila mi ka minutes diri dagko kayong bato sus dagko kayo ang alibaong imong makuanan danaw dagko kay nga tanan kami na masayroan na mi sa una dayon mo nang alas 4 pa mata na mi para makasakay makaadto mi sa among eskwelahan. Kiniusab mao hinungdan sa mga aksidente ug nakapugos pagani sa pipila ka maginikanan nga ibalhin ang ilang mga anak sa Central School sa lungsod aron malikayan ang peligroso ug delikado nga agianan. Tungod niini, itutukan ni Kong Ando ang maong problema ug gihatagan kini sa dugay ng ipaabot ng solusyon pinaagi sa pagpasimento sa batuon ug guba nga karsada. Alang kang barangay captain Hermehia Arcayena dakong kahupayan ang inahuman nga proyekto. Sinaw na, hapsay na din ang mga sakyanan pasutoy na. Gipasalamatan usab ni Panay Bipat Head Eulogio Payapaya ang maong proyekto. Karon kay nakita na mo ang kumpleto o maayo nga pagpakita sa pagdumala sa ato ang panggobyerno ikan sa entero probinsya ni gobernador sa ato ang congressman ando dayon sa atong mayora pero nalipay mi kung konkreto na yung hapsay na pod ang dagan sa mo ang pagbiyahe nalipay sila tungod ka ang ilang estudyante nga kanhi magkalapok-lapok inig-uli mabulasot sa mga libaong diana karon nalipay na sila kay dili na magkabulingit magkalapok-lapok kung panahon sa ulan una nga dako silang nalipay tungod kay ilan nang napahimuslan kini nga konkreto nga dalan. Samtang si Barangay Kagawad John Henry Malandaya miingon nga ang dugay na nilang gipangandoy nga sementadong dalan na tuma na pinaagi sa padayon nga pagserbisyo ni Kong Ando. Dako kami pasalamat sa ato ang governor, sa ato ang two congressman na nahimo mura nagdamgo sa mga tao diri sa katawan sa Barangay Panay na wala sila gadahom nga mainani ato ang kadalanan sa Barangay Panay ug usab pod murag damgo na lang gyud mura na lang paminaw nila nga dili na gyud masiminto pero na siminto tungod sa ato ang mga kagamhanang lokal nga nag serbisyo sa ato ang probinsya. Dako kay mig pasalamat ang damgo nahimo na yung tinuod.
Gikan sa kaniadto gubaon, lapukon ug lisud agian nga kalsada, nahimo na kining sementado ug hapsay nga naghatag og mas luwas ug mas komportableng pagbiyahe sa mga residente. Masayunaw sab ang pagdala sa humay, mga gulay ug uban pang produkto ngadto sa merkado, samtang mas luwas na usab ang adlaw-adlaw nga pag-eskwela sa mga kabataan ug paglakaw sa katawhan. Nagpabili ng pasalig ni Congressman Ando Waminal sa pagpadayon sa mga proyekto nga makapaasenso sa kinabuhi ug makahatag og dugang kaayuhan sa katawhan sa ikaduhang distrito sa Misamis Occidental.